Nakaigil pa rin si Tikyo! Uy! Niyahan si Tikyo, nakaigil! Okay. Good morning, class. Good morning, ma'am! Ako na sir magtudlo ninyo ha, kay wala pa si Lucia na, tay gilakaw. Okay, kinsa may muli lugan po ninyong duha. Wait, ikaw naman Tikyo! Dili lagi ko. Nga naman! Ako rin kanimig at muna! Dili ko. Masa, ikaw na ba? Ayaw lagi, dili lagi ko. Ano ma'am, dili siya ma'am mo? Natikyo, tindog na tikyo. Sige na, mag-ampo na ta, kaya ako makasugod na ta sa tong klase. Ayaw lagi ba? Di lagi ko! Di lagi ka! Di ka pa, kimagpo na to! Wait a minute. Yung, bilisan mo ka nga. Dili lagi ko. Kasi dili nga ang dili magol. Dito lagi ka ba? Dili lagi ko lagi. Dito ka lagi kimagdit ng kantin. Dili lagi ko, ma'am. Sige na. What? Mag-grade na ka sa atuan ko. What the fuck? Dili lagi ko, ma'am. Ma'am! Nakaigil pa rin si Tikyo! Uy! Niyahan si Tikyo, nakaigil! Oh! Unsa? Bakit hindi mo tindog si tikyo na nakaigid na sa iyang buron? Emotional, damn it! Bantog trabaho kay kaniya di ay na nakaigil kay kaniya. Tikyo! Ikaw kami maglain mo diyan, eh. Ngano eskwela mo ka? Yes, ka atay kanibang. Yak lang, yo. Ma'am. Ma'am, bawo yung kay ma'am. Saan mo niyo ma'am? Ano na tikyo mo? Ano nito mag-inis? Unsa mo na yung bataan nito mo? Ang ulo nito ka na tae. Dili na lang ko, ma'am. Ang ginoo. Inis nito tikyo. Kaya mo ka ng tae. Dili, ma'am. Bilangin mo Nakaigid lang mo ako. nito sa bangko. Ano ba nga? Ano ba kaya tikyo ma'am? Ano mo? Di alam ko niya yung tikyo mo. Nasa bangko. Sus ko. Unsa man ni si tikyo? Ay, nakaigid ba? Di ba ni? Tindog na. Bakit hindi mo? Ako, susi. Yes. Ano mo sa Tikyo? Uy, dyan diwa ka. Ma'am! Nakaigil pa rin si Tikyo! Uy! Niyahan si Tikyo, nakaigil!